uy. Mabuang gila ang mga babae pa sa naigwapo sa. Lagi? Nga bitaw. Ngibong bitaw ko nila, ano, kung sila mabuang ako. Gwapo man unta ko. Oo. Wapo ka, Brad. Tambok kayo ka. Bahala na. Ang tambo kay matangtang pa man na. Ang kagwapo mo ay kinahanglan o dako gasto para makuha nimo. Ay, believe sa kay ko ni mo, Brad. Confident kay ka. Eh, tinuwa ba sab? Nana, kung nindot pa kong lawas, kunya, ingon ani ko kagwapo. Ay, wala na. Kuya pang tanang babae nga akong masugatan. Kadit sa kay murag di confidence akong na-feel, ra. Hangin. Ha? Oh, hangin na, uy. Siyang amawa. Kinakaon na dong. Si ate ma, hain man. Ay to sayo kay nilakaw kay nag-gym. Nag-gym? Oo, gusto man niya magpagamay kay hapit na ba iyang kasal. Ikaw, wa ka na'y planong magpagamay dong. Best man baya ka ha, o hapit na sad unya inyong graduation. Kapoy ma eh. Kung asa ko komportable, amoy akong buhaton. Dong. Kung mao ni mindset yung Brad, no, di ka makauya pa na. Mindset. Papa, mas ako'y nagustuhan nga babae, be. Mao nga, di ko magula na. Ano ba? Uy! Brad, kadit ka, ha? Kila ka na? Haman, asaan na? Kana, oh. Uy, ulo. Mas may kahoy ba, kanang babae? Wow, Gapa no? kapaw eh. Pero mura mag-istrikta. Di ko ganahan nga istrikta og naong eh. Ano ba? Uy, bagti naman. Ay, baitas ka sumay. Iba na ko ni mo dong. Dali kayo kang nakakitag trabaho. Amay, magbogo ng imong anak ma. Sa iyon ra kaya ng interview mo eh. Ay baya, kambugiro o yun mong anak ka. Pero sa ako nang giingon ha, dili ka obligadong mo trabaho. Okay ra gid kaayo kung gusto kang mag-enjoy una sa imong kinabuhi karon nga nahuman na kang nakagraduate. Ma, bisag maayo patag pagkabutang pero dili ko gusto magsalig ninyo. Brent, Doon sa man ko. Kanina raman kong nagduka pero dili man ko makatuog ginoon. Pikani be. Magkalingaw kong scroll sa Facebook be para magduka ko. Kinsa man yung nag-message? Nasa kong message request. Kato ba yung babae nga schoolmate na ko sa una? Kato bang istriktahon? Mo din yung pangahan. Lori. Hi, Brand. Kumusta na? Oh. Yamat. Kung makapanguta na, muragid mi o close duha. Oh, nanuwag. Yay. Sa makituyo ini babayana. Nakasamo ko? Wa man, miss. Pero, unsa di tuyo nimo? Uwa lang. Gusto na ko makikilailan ni mo. Actually, interesado na ko ni mo sa una pa. Sa nag-eskwela pa ta. Ha? Pwede ba ti kang mahimong amigo, Brent? Aw, amigo naman di ay. Way problema na. Sa siyang God, pero madugay. Uya tao na, Brad. Ha? May in love juga niya, Brad. Brad, Recorded by X Thunder Gaming. Yabag man ka, uy. Mawagin akong duka ni mo ba? maayo ka kay mawa ang imong duka. Ako, ganina rin tao kong giduka. Ikaw na sa giduka nga nagsige pagpakatawa diha. Natural. Ikaw pa. Lakas kay kanako, good. Pero, sige lang tao kaning video call ba? Huwag kita kita-kita, no? Bitaw, no?
Ngayon sa man, makita ta? Nagkita na kita. Maog yun. So, asa man ta? Mag-aon ta, then after, mananaw tag sini. Sige. Pag-treat na ko, ha? Sunod, ako na sad mo yung mga libre ni mo. Sus, wala problema, uy. Yato bitato ka sa inyo, dilipod ka. Ayaw na lang lagi. So, tiya ka si mong mauyab, no? Kung imo kong sugton, ikaw ang swertihon. Oh. Ha? Labaw pa ining ako ipakita ni mo, Lori. Kana ko ni mo kong sugton. Ha? Isugot ka? Oh, bay. Uyab na mi. Kuyaw ni mo gud. Laban ako. Congrats. Salamat kayo. Nalipaysan ko kay siya rin ang babae nga nagpakita og motibo na ako bisag tambok ko. Mao nga di na ako siya buhian. Abe, kadaghan ko ni mo gifts nga gihatag. Thank you kaayo, ha? Kuang pa na. Lumsanti ka sa sorpresa ug gugma. Salamat. By the way, available ka ini sunod adlaw? Oh, day off man ako. Sakto, magkita ta. Birthday man na sa ko igagaw. Kuyo ganti ka. Sige ba? Ha? Dili ka mo kaon o na ka mo lakaw? O ma. Kuang man god. Akalas magyapon akong adtuan. Uy, uwa pa di ka gutom ma. Guto ma. Pero adto na lagi kumukaon dito. Ato sa kuma. Lord, daghan og tao pero murag mingaw lagi. Okay, let's start. Ayaw na lang pagsapa, good. Paminaw na lang. Pero to ha, pamili gid mo og inyong gustong package. Lori, networking man eh. Oh. Og Brent, gusto kong mo share ni mo ani nga networking aron dili masayang imong kwarta. Mas maayo nang ani ka mo invest. Maong sige na. Avail na sila mga package. Unsa? Di ko ganahan yun eh. Kung dili ka, magbuwag ta. Unsa? Tem paragod. Sa man eh? Di uyab ra ko nimo tungod ini? Klaro, anak. Oh. Unsa di pagtuo nimo? Giuyab ti ka kay nakagusto ko nimo? Ha, wa ba ka magtan-aw sa mong kaugalingon, Brent? Katambok nimo? Unsa? Kwarta ra gigaayo nimo, Brent. Lori. Gibuhat na niya? Uma. Oh, first time ako nga natandog sa istorya sa laing tao. Nakaminos siya ni mo dong. Maong pagpagamay. Ipakita niya nga sayop siya siyang istorya diha ni mo. Brad! Ang grabe. Ay, dako ang usapan ni mo. Gamay kay kaong. So, tinuod yun di ay nga ni gamay na ka? Ganun niya makadini. Mag-gym sad ko. Ikaw, nagpagamay ba ka para maibog ko nimo? Ngano ni katawa man ka? Nagkatawa ko nga mag-gym ka. Dili man imong lawas ang hangay nimong nga usbon, ang imong batasan. Huwag tangan ng pagkanaong nimong kwarta. Unsa? All the times that you rain on my parade. Dili gina ko batasan nga ipakaubos ang akong pagkatao tungod lang sa istorya sa laing tao. Confident ko sa akong kaugalingon, sukad pa niya itong tambok pa ko og hangtod na karon. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong suwat tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga hikalan, kaagi ni Brent nga taga
Kalubihan, Cebu City. Uban sa awit ngayang ipangayo. Awit karakalahan, love yourself. Cause if you like, and if you think that Ang maong kaagi gibahatan no duwas sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusab mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kadapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagay sa kadabuhi nga naglibot sa sagawit. Yadres lang niining tulumanon, handumanan sa sagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handot sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pagpang.